Sakit sa akin. Aking kakiyanding. Aking kakiyanding. Balik si Janet. Bakit ka nakita? Bakit kailan? Dodong, gignan. Tiro, buglong. Tiro. Run. Dodong, mumu muli mo kwan diri. Ha? Na, para sa ligid man, di ko man kami. Kuno mo sa ligid. Oh. Balik lang gana ni. Ha? Pamay na nilig. Sa dito ma. Yung sana. Yan mo, naing kipikil. Jadi mau dia. Basta mabuti ka. Ay, wag mong tindihin. Selamat Dodong. Sige, asaka mo sila sa trapo. Hello. Ito sa dapat tuloy. Ano trapo ba? Naik kameraman. Ibidyoan ka. Sige. Udah pang. May war gini, war sige. Live ni. Ayo udah tayo. Mo kamu. Sinta. Tungkuan ako bagituan. Tuwa. Dili lain man? Oh. Again, ano? Na? Pag-isip dito, labaran mo. Mana? Mana oi? Mana? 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 Mana oi? Magi ko. Mana dong? Patanawa ko be. Patanawa daw siya. Manoy. Muli na ta. Tanang mo hapon pa. Muli na may Ah, sa bigat. babay lang. Muli na daw mila. La! Kaya, guys. Goodbye. Muli na may. Guys. Ano yaya? Oh, nalusot. Nalibang kaya? Mauli na mi? Oh. Ay, pang-video ba niya? Dahil